Mas gipakusgan sa Naval Forces Eastern Mindanao ang ilang pagbantay sa seguridad sa kadagatan. Atong sado ng detalye nini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, tulo ka fast missile boats ang gituno sa Philippine Navy ngadto sa Naval Forces Eastern Mindanao aron mas mapalig-on ang pagbantay niini sa ato ang kadagatan. Gi-turnover ngadto sa Naval Forces Eastern Mindanao ang tulo ka fast missile boats gikan sa Philippine Navy nga maoy mga BA-492, BA-493 ug BA-494. Ang maong mga boating attack craft dunay cruising speed nga 30 to 35 knots ug gaya moabot sa maximum speed nga 45 knots nga makatabang sa paggukod sa mga kalaban sa mga hot pursuit operation. Magamit sab kini sa pag-rescue o pag-transport sa mga tropa sa ilang mga misyon, kaya sab niini mahimo ang mga rapid attack ug missile strike sa kalaban. This is a state-of-the-art missile boat used for insertion. Bali modern na halos lahat ng equipment nito, pati yung kanyang machine gun, yung mini Typhoon. Ang pag-deploy sa mga boat attack craft makatabang matod pa sa ilang naval operations o naval special warfare operations. Mas ma-enhance ang pag-conduct ng mga naval operations dito sa Mindanao. Gitambungan sab ni Acting Mayor Sebastian Duterte ang maong seremonya 15 midayig sa katakos sa Philippine Navy. Human sa nahitabong pagpamomba sa kasigpit ng mga lugar sa Mindanao, gipasalig sab sa Coast Guard sa rehiyon ang hugot nga pagbantay sa kadagatan batok sa mga dunay daotang tumong. Pinapaigting po natin yung mga seaborne patrol natin. So nakadispatch po ngayon ang ating mga boats, floating assets. Meron po tayong barko dito for your info, naka-dock po dyan somewhere sa Panakan o Panabo. Actually, without the threat, ang inyong Philippine Coast Guard padayon nga conduct og mga pre-departure inspection og bago pod mularga ang tanang mga vessels is doon na kita ginakonduct nga mga canine paneling diin ginasuta sa to ang mga canine dogs ang mga possible nga mga threats. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Sara, gawas sa pagpangandam sa Naval Forces Eastern Mindanao o Philippine Coast Guard alang sa seguridad sa ato ang kadagatan, nagpahimang usab kini sa publiko nga mamahimong mabinantayon sa palibot. Sara? Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.